May gabi pag-usap, maigsoon ko ni Kristo, atong pilgrims karon, ang tanang area coordinators, chapel leaders, officers, heads of all mandated organizations and ministries, barangay officials of Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, Barangay Kiyot, and Parish Pastoral Council and Westi officers. Ang mukon-celebrate sa atong misa karon, si Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Ato ang Mass Presider, ang ato ang Parish Priest.
Ang musaunog sa tumisa karon ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Palihog manindog. Daigunta ang Ginoo sa sa ngalan sa manong sa nago sa Espiritu Santo.
Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, gugma sa Dios, panagiwas sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsoon, marumandam ta pagsaulog ning Santos nga misa, ang misa atong pagpahigayon, pagsugat sa bagong tuig. Ug dili lang ang bagong tuig, kundi ang dakong kapistahan sa mahal nga Birhen Maria, inahan sa Dios ug ato usab nga inahan. Gihatag ka nato alang mo bantay mo giya, manginahan ka nato sa tanang adlaw sa atong kinabuhi sa tibuok tuig. Dakong gasa sa Dios nga kita gitagaan og inahan sa tanang mga inahan. Uban sa itong katuyon og intensyon, hinulsulan na itong atong mga sala, mangayo kita sa gugma, pasaylo sa atong Ginoo. Kaluyano ta kita sa Dios, mga gahom sa tanan, pasaylon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya nga adtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga lahangit.
mangampo kita. O Diyos, kanunayng mapabsanon unta alang kanamo, ang mga pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, inahan sa imong bugtong anak, inan usab namo, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinagi ni sa Kristo yang anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Kinotlo, gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo mingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelyeta. Panalanginan ko ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug maingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Unta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadanag unta ka nato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud, ang imong kaluwasan. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Daigon unta ikaw sa katawhan, O Diyos, ang tanang kalungsuran
magadayi kunta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta, mahadlo kunta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaloob. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Diyos maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Sa karang panahon, nisulti ang Diyos. Ngadto sa itong mga katigulangan, ginawin sa mga propeta. Karon nagsulti siya kanato, inaagi sa iyang anak. Ang Ginoong manaka ninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa, midali sila pagadto, ug hikaplagan nila si Maria ug si Jose, ug nakita nilang bata nga nagigda sa pasungan. Sa diya nga mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nilang gisulti sa anghel, mahitungod kaniya. Ug ang tanan nga nakadungog nini, nagibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero.
Nahinumdum si Maria nining tanan, ug namalandong siya pagayo, mahitungod nining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero, nga nagawit o mga pagdaig sa Dios, tungod sa tangan nga ilang nadungog ug nakita, sumalagayod sa gisugilon kanila sa angel. Sa pagkaikawalukan law, nga maunay imo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihingan siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria, sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong pagsugat nato sa bagong tuig kanatong tanan. Atong pakpakan ang Ginoo. Salamat sa Dios. Ato sa pagpakan ang mahal nga Birhen Maria o ni San Jose. O kita usab nga katawhan nga nagtuo midawat sa Dios diya sa sagrada o balaang banay Jesus, Maria o Jose. Atong dasigon ang tanan. Salamat sa pag-anhi. Nganong namakpak man ta? Dili kay pagpasinungog sa Ginoo o dili usab pagsaba-saba. Nga usa sa mga hinungdan ngano ang grasyas Ginoo sa matag tuig sugod sa unang adlaw pagsugat nato sa bagong tuig dili mo lahutay sa atong kinabuhi kay tungod ni ining dili makapalambo sa pagtuo ang babag sa pagtuo ang gitawag og tuo sa ato nga pinulungan kung balikon og kaduha mahimong dili tinuod tuo nya makabungkag sa tuo mosamot ang pagtuog tuo pabuto munay sumpay taw pabuto gyapon. Og nanimba pa na sila, no? Di anta pabuto. Padungog lang. Sig nakadungog. Kumali ko na sa matagbalik na to sa usa kapulong o labi na kadaghanon mawa ang iyang kahulugan og sa pagbalik ni ini mohatag og kahulugan sa kasaba. Balik-balikon man. O bisan ang pinulungan nga maayo, for example, love. Imo nang paspason, balikon sa makadaghan, mawala ang kahulugan. Atong tagag-sample, mag-drills ta. Okay, repeat after me. Love. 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 Love, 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 love. O sinadungog ninyo? Blah, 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 blah. Buto. Mao na, way kahulugan ang pagsaba-saba. O nga itong ipangutana, nga nung magsaba-saba, mag tayo nagsaulog sa bagong tuig. Beto baga. Kung di pa dinanas pa, hoy. Madungog ba kung tingog, kaya usay, muwa mo guni, muwa, musiyok, muna makabalda sa kuwan ka ng saba-saba, siyok-siyok. Nga nung magsaba-saba man, nagsige paghapon silang pabuto, pagin matagbaw. Beto bag.
Manay kadaot, kidigim, nubag ng parokyaha, murag way tao. So kadpas pag-abot na mong padinas, di kasagaran ninyo, no? Ang usas mga kinaya among namatikdan nga, hilumon kaayo mo simbahan. Ambot kas inyong tugkaran. Ngano, to baga? Nganong magsaba-saba man? Ha? Ito yun. Pahit ka na magsigig kag himo ba? Sigig kag pabuto. Nya, wa ka hibaw ngano nagpabuto ka. Dini mo tingog ang sound system diri sa kilid kay mura musiyok atong dunggan nga ang layo ramoy ni buto. To dito. Pabuti sa diri. Ako nalito bag kay paraygon kayo mo. Sa Salmo o sa kagatos, no? Psalm 100. Nanindot og gikanta po na to in substitution of the responsorial psalm. Pili man na atong hulipan. Nga naman, kay mutugan sa iyang pagkasiya. O sa kalinya ng salmo nagingon, singgit sa kalipay tibuok nga yuta, alagari siya nga malipayon, etc. Singgit. Asa may singgit? Dili siyagit. Shout for joy. Shout of joy. Tingog nga nagpadayag sa kalipay, dili noise, dili saba. Kung dili tingog, singgit sa kalipay, nga naman, tungod sa dakong butang nga gihimo sa Ginoo ang pagkatao sa manunubos uban sa mahal nga Birhen Maria ni San Jose ug pagsugat sa bagong tuig ang grasya na usab sa tinuig nga gihatag sa Ginoo dilang tinuig binuan matag adlaw kanunay nga gihatag kanato ug mao nang nindot ang unang adlaw sa pagsugat sa tuig atong gisugat pagdaig o pagpasalamat sa Ginoo sa tingog sa pagdaig o pasalamat. Dili sa pagsaba-saba o sa pagpangutana kung sa makadaghan nga nung magsaba-saba, nagingon ang kadaghanan, kuan manggod padre. Magsugod gani kuan, kuno, kini, kana, wag gani klaro. Kuan manggod kuno, kay kini, kanang paputahan ba, kay magsaba. Aron ang mga panuay mulayas. Pabuthan ng Diyod. Apa ng pangutana, nganong wa pa magitamang layas? You get the point? Magunsa man ang atong islag itong layason, ang panuway, nga naa kunos palibot. Kung ang panuway, ang kabate, ang unsa pa na diha, supak sa Ginoo, atong pagpuyo, naa nato. Mas mayo kita'y pabutahan og dagkutan, pabilong atong mga ulo, or kay agta. O na kalayo, og yung kaigo. Sa ito patanaw na ito, what's the purpose of noise? Nakatabang ba ni sa atong pagdungog? O nakahatag bag pollution sa palibot? Mugna kitag ato ba? Munang sonang pagbasa ko, naminaw ta, nagingon, ing ania. Giingnan si Moises, ingna si Aaron, ang ilang pare nga nagpangulo kanila kaniadto. Sulti siya, ing ania, this is how to bless my people. Panalanginan. O ang ikaduha nga masangit na to, instead of saying and invoking the blessings of God by saying, God bless, ang ato, good luck, bad luck. Anata masangit, o mo na nga ang grasya, di gyud kakupot o kapuyo sa atong kinabuhi, kay atong gialihan sa pagtuo-tuo, dili tinuod nga pagtuo. Pasalamat ta sa atong bagong arsobispo na siya sulat circular na nawagan kanatong tanan sa diocese nga unta hunongon na ning saba-saba ilabi na ang pagpabuto sa kitawag og mga reventador, firecrackers ug uban pa kay sa kadaghan wa gyud makahatag kaayuhan sa matag usa ug sa kadaghanan kanato. Hinuon inighuman the day after ato dayong makit-an og madunggan ang daghang mga casualties ug mga katalagman na hitabo na pungkol nawa ang kumagko, ang kamot, ang kuyaw, ang ulo.
Wa gyud makahatag og dayon inighuman sa pagbuto-buto karon ron og napagihapon ang palibot dili presko ang hangin nga atong gitampo ani kanila. Ug ang ikatulo, ang mga mananap ilabi na ang mga kalanggaman maislag sa ilang Pinoy-anan. Ug maputol ang dagan sa kinayahan nga gitawag pagpalambo, pagpatubo sa kinabuhi sa mga tanom ug kakahuyan. Kaya ginaingon man lagi, the first planters and farmers or sowers are not the farmers themselves, but the birds. Ang mga langgam, nagdala ni kaon sa prutas, nagdala sa mga liso ni ana, ug asa silang dapita, matugpa, ila ng murag ilang gisabod o gitanom. Og sa paghimo natog pabuto sila na nga islag ug ang pipila ni ini mga matay og dili lang langgam tanawan na ninyo karong taon-taon tubuto ana dayon ng alas 12 ang atong mga gitawag domestic animals ilabi na sa iro og iring managan manago umuduol nato nganuman makabungog ang maong buto-buto kay hait kay silang pangdungog makadungog mga sila sikas unsa pa kanang saba-saba og daghan nga mga mananap labi na iro ug ire sa tua mga buang mo nang inighumas bagong tuig ting buang nas iro ug sa tao pod kay matakdan ang pangutana nakahatag og kayuhan sa katawhan sa kalibutan o kalikupan ambot lang ug mo nang nanawagan gayud in town ang atong talahurong asobispo nga kung mahimo atong sa ulugon nga makahuluganon dili sa masabaon nga pagsugat tuig kundi labi pang maayo nga atong sugaton diha sa kahilom. Mamangguta maanad aning kahilom. Nanong mamaanad kay naga ni hilom madungog nato ang labing hinay tingog sa atong kinabuhi. O mahadlok ta ana. O manang hangtod karon wa pa kita kasulbad sa mga misteryo o problema sa itong kinabuhi. Kaya di man taganahan og hilom. No? Unsaon pagpaminaw, listen, kung dili balihon nga gitawag og silent. End of introduction. Introduction pa ko. Kay si Padenas, matong pawalihon, may kay mubo ra kaayo ba niya? Ako may ang pawalihon, di buntagan taan ni ron. Ikaduha, babag sa pagtuo. Saman, lingin-lingin. Napagyapon na, manang inigdayon na ganing tapos tuig, pagka mahalas mga prutas nga lingin, mayon ta na og manai prutas nga triangle, square, kay mo na itong paliton, di man po kay lingin gyud. Lingin-lingin, ug napipila na to dinhe, nagtago-tago, kay nagsapaw gyud siya, kay sa una, ipakita man gyud, mga sinina, na lingin-lingin, lingin-lingin, ang naong lingin, matalingin, ang kaulingin, tanan lingin, nagpuyo sila sa malingin. Pero sa may koneksyon niya na, kay aron kuno, kini, kana, nga natay lingin, daghan tag kwartas ni buktuig, tinuod ka? Nganong hangtod karon pa manggihapon? Mungna kita kato. No, so dili ang pagaligin kun litano to unsay kahulugan ni anang mga butanga sa atong kinabuhi. Aduna ba ni sumpay sa Dios nga mo'y makanunayon nga naghatag sa tanang panalangin? Mo na unang kahulugan sa lingin. Kanunay nga panalangin o grasya sa Dios nga way paghunog ug way paglubad. Bisan pa sa atong pagkamakasasala, kanunay siya nga nagtan-aw na higugma kanato og ang kinadak-ang gasa nga gihatag ang Dios nga yang anak nga nagpakatao. Makanunayon nga gugma sa Dios. Dili ang kwarta og salapi, kundi ang Dios nga tag-iya sa kinabuhi o sa tanang mga bahandi. Yahay man na be. Manang muwa ang tagkalit.
O kining maulingin nga ato gipuy-an gipaambit sad ni aron mapahinumduman ang muhimo na sagpanimalay sama ni Jose ug ni Maria diya sa batang Hesus. Ang banag asawa nga gitagaan aron mahiusa sila sa lingin nga singsing sa paghigugma. Nga ang Dios nahigugma kanila ug sila ang matag usa maghigugmaay unta kanunay. Ug dayon gitagaan pug laing lingin ang aras nga mapahinumdom kanato nga tugbangan ang kaayo o gugma sa Dios sa atong makanunayon nga paningkamot. Mag-unsa man ang lingin-lingin tapulan kang dako. Uy kay go. Sige Ginoo taon tagay ko kwarta. Ya tapulan. Okay rag tapulan punan pagyod palautang pagyod. Ikatulo pagyod di pagyod mayad. Nya mao ni bagong tuig. Ya mo Laruhay kuno ta. Bagong tuig sa to panay kausaban o tapulan ka pagkugi. O nangutan ka bayri. Dini madag sangpil tas Ginoo kay mutingog ning Ginoo ikaw na pod. Manakog hatag nga makanunayon sa tanang grasya matag adlaw sa tibok tuig o sa laing sunod tuig. Ikaw unsa may imong gibuhat nga makanunayon? Amo na nindot nga mensahe unta sa bagong tuig. Wadon ang kasaba kundi ang kahulugan sa pagsaulog sugat sa bagong tuig o kahulugan sa makanunayon nga grasya sa Dios diha sa buong lingin. Ikatulo nga atong mulitok gidayon moingon din ta oy unsa ka year karon, di ba? Kaya giyanggaan nato sa daghang katuigan nga matag tuig nay apelido, year of the snake, year of the rat, year of the dog. Unsa pa nang uban diha o sa pagtan-aw nato nagbalik-balik rin ni kay dusi ka mga mananap nga gihanay magtuyok-tuyok inighuman magbalik-balik lang gihapon sa ato pa ang nagpatuyok sa atong kinabuhi dili ang Dios kundi ang mga mananap nakaigo kataana. Dili mo makaputuyok kundi ang mga mananap mo alirong unta sa Dios uban sa gitugyanan sa kalibutan. Sama anang manger ang Belen. Nag-alirong. Dili kay mo oy mutuyok na to. May atong agdon. Ambot nga no po na. No, di pa pamasangil sa atong mga kaigsuunan. Kay kultura man na. Nalalay man ng culture. Naman sila ang matagtuig ilang sa ulugon, sa usas mga pundok sa mga tao. O kaliwat. Kultura nga ang sundon ang kinaiyas pananap nga mas butan pas tao na bali. Pangutanon siguro natong mananap ug nisunod pa na nato murag magpanglingo siguro. Mingon siguro mananap di ko mosunod ninyo kay sa among animal kingdom walay corruption. Di ba? Adi na tamahatag detalye ana. Ug usa ka pagpakita ni ana nga magtinabanay, look at the one of the smallest animals or insects. Look at the ants. How they live, how they work, and how being animals more than human beings. Amo siguro, unang diwa og iko am tagkabuot. Ingunan ni unta di pagpaghilabot paladman panato. The Christian culture will supersede all the cultures that we have and encountered. Si Kristo mao ang sinugdanan ang katapusan ug ang tanan. Kagahapon karon og sumabot. Sa ato pa ang atong tamdan ang kultura nga Kristohanon nga ang mga kinaiya og pagtulon ni Kristo mo'y atong tamdan o mapahinumduman ta niini nigpangayo nato sa atong mga dokumento sa simbahan. No? Baptismal, confirmation, tanan. Ibutang ang imungan. Ibutang ang imong tuig. Yan ay sumpay. No, natawag ka unsang tuiga. Ang ibutang dito dili in the year of the snake, in the year of the rat, the rabbit, dili in the year of the Lord. Mo na pahinumdum nato.
Manang mo anam gay tagkalayo, di ganita balik sa Ginoo, yagaw ginang atong kinabuhi. Bisag unsay latong buhaton, saba-saba, pabuto, lingin-lingin, dili gina makasulbad sa atong kinabuhi kung walay Dios ug pagtulon-an niya nga ibutang nato sa atong kinabuhi. Ya kay lisod man sundon ang Ginoo, mangita tag haduol niya ug nakasunod niya kinsa man ang mahal nga Birhen Maria nga gihatag nato sa unang adlaw sa tuig nga mahimong atong inahan nga inahan usab sa Dios. Nga moatiman kanato, manalipod kanato ug moampo uban kanato aron kitang mga anak sa Dios mabalik ngadto gayod sa Dios. Mo nang ang modelo sa unang adlaw sa tuig ang mahal nga Birhen Maria. Unang gideklara sa simbahan, Motherhood of Mary, not only New Year. Kaya ron makakita ta unsa ang kinaiya sa tinud-anay nga inahan sa pagpangga, sa pag-amuma, sa pagpanalipod, sa pagtudlo nga naaunta sa mga ginikanan ilabi na inahan o kita sad matakda ni ana nga maingon ta mahal nga inahan. Kita pod unta tawgon pog mga sulundon nga mga anak. Mubanda ba? O sa pag-adto sa mga balantay, akong ibutang, sumpay ang Ebanghelyo, din manili nakita ang bata. Wala mulayat ang batang Jesus sa langit nga mitugpas yuta. Nakita nila ang bata uban ni Maria dito sa pasungan. Giputos sa panapton nga puti kon lampin. O kining Dios nga gibutang sa panapton nga puti nga gasa alang sa atong kaluwasan, nagpadayon gyapong gasa hangtod sa katapusan sa panahon sa paghatag niya sa iyang kaugalingon diha sa bayhon sa pan ug sa bino nga ibutang ni anang puti nga panapton nga gitawag og korporal sa misa. Butanganan sa lawas ni Kristo. Gasa, nasama gihatag gikan ni Maria, ang simbahan usab ng inahan sa atong Ginoo Kristo sa mga sakramento. Aron kitang mga anak sa Dios, mabusog sa Eucharistia, matudluan sa pagtuluan ni Kristo, uban sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos. O kitang tanan, magiyahan, mapanalipdan, aron kita mabalik ngadto sa atong langitnong amahan. Sa atong balik tan-awon ang mababag sa atong pagtuo o ang kahulugan sa tinud-anay nga pagtuo. Aron ang grasya unta nga gibubo sa Dios ang anaa kanato ato yung tinud-anay nga madawat o mapaambit usab kini ngadto sa atong mga kaigsuonan. Manindog. Nagtuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Jesucristo, yung nakabugtong Ginoo nato, panamkon sa lalaong sa Espiritu Santo, yanak na Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, kunsad sa mga minatay, tulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, naglingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. To ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaylos mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Pinagis pangama sa bulahan nga Birhen Maria, pangayuon nato sa atong Ginoong Jesus. Nga ibubo niya kanato sa sinugdanan nining maong tuig ang kalinaw nga siya ray bugtong makahatag sa pagtuo kita moingon. Ginoo dunggang among pag-ampo. Prinsipi sa kalinaw. Ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel sa dihang nagpakataw ka, mag-ampo kita. Prinsipi sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nagkabanging mga nasod aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad
alang sa ilang tingusbawan, magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, dasiga ang among mga pangulo nga higugmaon nila ang kalinaw aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon, maghari ang kalinaw sa among kayutaan, magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, si Maria, ang inahan sa Dios ug reyna sa kalinaw, manalipod unta kanamo sa iyang kupo aron mabatunan namo ang kalinaw sa unahuna ug sa kalag, kalinaw diha sa among banay ug kalinaw sa among katilingban, magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo ngang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwan ug sila nga nikalimtan makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa imong gingharian, magampo kita. Ginoong Jesus, tabangi kami nga malamon namong gamiton ang imong tanang gihatag kanamo ning tuiga alang sa pag-alagad sa imong katawhan. Pinagi sa pagama sa bulahan nga Birhen Maria, himoa kaming mga instrumento sa imong gugma ug kalinaw. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaliugmang linggog, awag nga ang tanang area coordinators, chapter leaders, officers, heads of mandated organizations and ministries, barangay officials, so Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, Barangay Kiyot, and Parish Pastoral Council and WST officers sa pagkuyog sa itong offertory procession.
Magampo kita ang mga igsoon, ang ako inyong halad sa sakripisyo, dawaton sa Diyos Amahan, magagahom sa tanan. O Diyos nga maluluyon, ikaw ang hinungdan sa kahingpitan sa tanang kabuhatan. Itugot nga mahingpit unta, mga mong kalipay nga nagsugod sa sinugdanan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon sa Pangilin, sa mahal nga inahan Maria Santisima, among inahan o inahan sa imong bugtong anak. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan nga ngay matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit. Magadaig kami magpasidungog magsangyaw kanimo diha sa bulahan nga Birhen Maria. Nanamkon siya sa imong bugtong anak. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen. Mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong sa Kristo among Ginoo. Busa uban sa tanang manghel mga santo sa langit nagsangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang wayhuno nga pagahawid. Santos gadigaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini. Ngadto sayang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini, ngadto sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo,
sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo o alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhat kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Si Kristo aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga angayan, muatubang ug malagad kanimo. Himoa kami nga mga lahawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga manghingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon, pinagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Magambog kita sa mahanawiton mga pulong itudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo mo kami luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw sa among panahon karon tinabangan si mong gugma kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug sa hiyunan sa pagpakasala malayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot nga malaumon pagbalik na Hesukristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na iyong kasang mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. At agi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ato na sang ipahinumdom ng bahinas misa, di pa ni mo ang pag-amen. Ha? Ang gitugon, ang gilitok, greetings of peace, not kissing of hands. Ang pag-amen, himo humas misa, pagtahod sa mga ginikanan o sa mga edad-edaran. Muna atong kultura o tradisyon. Apanining bahisas misa, greetings of peace as brothers and sisters to the Lord, Jesus and Mary. Muna ato yang inahan. So kitang tanan, nagsuon, usa rin atong lang itong amahan. Muna sa pagtuo atong ipadayag sa matag sa ulog, sa sakramento sa Eucharistia. Apan ay naghumas misa, balik po sa atong tawhanon nga kahimtang pagtahod sa atong mga ginikanan o sa mga edad-edaran. Manang himuon, greetings of peace as brothers and sisters in and through the Lord. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka kaninyo, at ay pakitang timaan sa panag-inig sa unay, panagdait, manahunta kaninyo. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan ng Dios nga nagpagataho diha sa mahal nga Birhen Maria, bulahan ang idapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo.
Sa mga
Magampo kita. O Ginoo, malipayon kami ng alawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak. Itugot nga maluwas unta kaming nagadayeg kanimo ban sa bulahan nga Birhen Maria inahan sa imong bugtong anak ug amo usab nga inahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod sa mga diyot atong ipahigayon. Ako na lang mangunay ko kay manawagan ta sa dugang atong kamagihatagon ang atong gipuli sa atong hang ad decor and be ad honor, ang atong pagtabang sa atong mga adopted parish ang Santo Niño, Pasay Parish sa Bugo. Mao ang paghalad niya nagitawag og halad ko, edad ko. Unsa may mechanics ani. Ibutang diha ang mga boxes nga naay label nga January, February, March, April, May until December. Unya tawagon na to ang birthday celebrants for January. Sila yung muhatag. Pilay imong edad, mo pa imong ihatag palitan 6 years old, 6 pesos, 600, 6,000, 6 million. It's up to you. Ang imong edad sa sinta, 60,000, 60 million, 60 centavos, whatever you can offer to remind your age and year in relation to the blessings of God. Ang atong pagpuyo sa kalibutan o ang atong edad, gikan gyud nga grasya sa Ginoo ang atong kinabuhi ngadto sa kinabuhing dayon. So mao lang na no, og kining tanan atong ihatag po ngadto sa mga nagkinahanglan nato ilabi na ang atong adopted parish ang Santo Niño, Pasay Parish. Nya kantahan po mo sa choir. Sige butang ang mga kahon. Edad ko, halad ko. Butan kayong atong mga January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. So naagiwa kay maka-iskapo kay naagyo January to December. Okay. First round atong tawagon ang tanang mga birthday celebrants sa buwan sa January. Okay, kanta. Excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo. Atong isunod ang the month of February, February celebrants. Angels we have heard on high, sweetly singing all the plains. Excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo. Ang sunod, ang March birthday celebrants. Angels we have heard and heard.
excelsis Deo Gloria, in excelsis Deo. Ang tanan na mga celebrants, just go to your boxes where the names or the month of your celebration fall in. Sige, dumdum lang sa atong mga kahon, no? Asa ka, January until December. Angels we have excelsis Deo Gloria, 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 in excelsis Deo. Atong pasalamatan ang tanan, atong dasigon, papakan atong tanan. Thank you for the birthday celebrants. Pag maminaw tas mga pahibalo, Maing gabi pagusaw, may ison ko ni Kristo, ang ato ang harvest sa itong bayong gikan sa day 1 antud sa ato ang midnight mass
niabot kini 178,467 pesos and 41 centavos. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Mga pahibalo, nagpadayon paghihapon ang ato ang pagdawat og mga donation in cash or in kind para sa ato ang adopted parish, ang Santo Niño Quasay Parish sa Nailon, Bugos City, Cebu. Agig pagsaulog sa ato ang ika-50th founding anniversary sa ato ang parokya, adunay kita ipahigayon nga mass wedding ug confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat ug pagpanglista sa confirmation alang sa dugang information duo lang sa ato ang opisina. Ugma, January 1, 2026, ang ato ang mass schedule, Sunday mass schedule. Aduna kitay misa alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 9:30 sa buntag, alas 4:30 sa hapon ug alas 6 sa gabi. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ang ato ang misa pagsugat sa bagong tuig, misa pangilin ni Santa Maria nga inahan sa Dios. Ang ato ang mga tanod ug beaver sa Barangay Basak Pardo headed by Barangay Captain Jun Tumula, sa CCTO and police officers na na-assign sa ato ang parish. Daghan kayong salamat. Sa atong altar flower decorations, Juliet Girard, Jeffrey Restauro, Marcy De Chosa, Roque Villacarlos, and Jasper Maglasan. Daghan kayong salamat. Sa atong pilgrims, all area coordinators, chapel leaders, officers, head of all mandated organization and ministries, barangay officials, so Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, Barangay Kiyot, and Parish Pastoral Council and WISTI officers. Kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang misa, pagsugat sa bagong tuig, daghan kayong salamat. Daghan atong masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir, ang Holy Cross Parish, Council of Choir, sa ato ang mga lectors and cantor of the Psalms, sa ato ang mga gift bearers, greeters, and usherites, sa ato ang liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, ministry of altar servers, sa ato ang extra ministers of Holy Communion, sa ato ang resident priest nga ni Concelebrate, Reverend Father Nomel Rico Arcelon, daghang salamat Padre, ug sa ato ang mass presider na nagbili nato og mayong pagtulunan nga palagman unta nato that the Christian culture must supersede all the cultures we have and encountered. Si Kristo ang sinugdanan, ang katapusan ug ang tanan, karon kagahapon ug maabot. Kay lisod sundon ang Ginoo mangita tag haduol niya ug nakasunod kaniya. Ang ato ang mahal nga Birhen Maria nga gihatag kanato sa unang adlaw sa tuig nga mamahimong atong inahan nga inahan usab sa Dios nga moatiman kanato, manalipod kanato ug moampo uban kanato aron kita nga anak sa Dios mabalik ngadto sa Dios. Ang ato ang parish priest Reverend Father Promencio Mausay, daghan natong masipang pakpak pasalamat. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Idoko ang inyong mga ulo sa linain nga pag-ampo ni pagsugat sa bagong tuig. Gusto matag pag-ampo ang atong itubag. Amen. Ang Dios nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen mahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, magupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit malabanan unta kamo sa maong Birhen kay pinagi kaniya nahimo kamong takos sa pagdawat sa magubuot ug mabuhat sa kinabuhi. Amen. Ug kamo nga karong adlaw nagatigom nga madasigon aron pagsaulog sa pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria inahan sa Dios ug ato usab nga inahan magdala unta sa mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga lagitnon. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo.
Manalangin ka ninyong makagagahom nga Diyos, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Alada misa dadong natugog magkalinaw ni Kristo. Mayong Pasko ug madagayaong bagong tuig kanatong tanan. Pakpak! Atong ganahan magpabilin for documentation, picture taking sa ato ang parish priest sa ato ang resident priest must servers pabilin. Must servers kamay una for documentation.